maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibot. Mayong buntag, maayong pakiguban. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan mo nga Dios nga magkagagahom. Dios nga maoy nagluwas sa matag usa namo ka kinabuhi. Dios nga maoy nagbantay, nagatiman sa tanan nga mingtuo misalig bidangop kanim. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanim. Sa walay hunong nimong pagtagbo ug pagatiman ug pagproteksyon sa among kinabuhi. Niya kami o Dios aron sa pagdaig kanim, pag-alagad na usab sa imong hangalan. Niining adlaw o Dios amo kang alagaran. Niini o Dios nga among panag-uban, amo kang simbahon, amo kang daigon pasalamatan. Ug salamat o Dios nga imong gianda mga among kasing-kasing hunahuna ug imong gihinluan ug imong gipasaylo o Dios ang imong makatawhan nga miduol ug mi dangop kanimo. Imong gihinluan o Dios ang mata kasing-kasing sa imong katawhan aron mahimong madinawaton ug mahimong takos nga magkinabuhi sa imong mga pulong. Salamat o Dios nga imo na usab kaming tudloan, giyahan ug panalanginan sa imong mga pulog mensahe nga amo karong madunggan. Moabot kadto sa tagsa-tagsa ka Pinoy-anan amahan ang imong panalangin. Mabati o Dios sa imong mga katawhan ang imong pag-atiman, ang imong pagproteksyon ning adlaw. Akong gi-deklara o Dios sa imong ngalan nga masinatian gayud sa matag usa nga minto ug misalig kanimo ang imong pagkamatinud-anon. Salamat o Dios sa imuhang pag-atiman kanamo ug pag-uban sa among kinabuhi ining adlaw. Bisan pa sa amo karon nga panag-uban, i-bless kami sa imong mga pulo. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin kanamo. Among gisalig diha kanimong mong kinabuhi, among itugyan diha kanimong tanan. Ang mga pagdaig pagpasalamat, dungog himaya alang lamang kanimo amahan sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Maayong buntag, maayong pakiguban dalaygon ang Dios sa matag usa. Salamat ta sa atong buhi nga Dios nga padayon siya nga naguban og nagdasig sa atong kinabuhi og padayon ang Dios nga atiman sa matag usa pinaagi sa mga pulong nga gikinahanglatong masabtan. Maayong buntag, maayong pakiguban, ilabi na sa tanan nga atong mga kaigsunan nga nagsunod sa ato nga programa. I declare blessing. Siya sa pagdaig, walay tihik-tihik, walay pugong-pugong, buhaton ta sa pagsimba. Tanang iyang katawhan, tanang kanasuran, daygo ng iyang ngalan, tanang adunay gininhawa, muday kong mo simba. Maayong buntag, maayong pakiguban, ilabi na sa atong mga kaigsunan nga nanukadiha sa nagkalaing mga lugar o sa ato ang mga kaigsunan diha sa Ginoo nga nagsunod sa atong programa pinaagi sa atong FM station 101.3. Good morning sa tanan nga atong mga kaigsunan.
nga nakaabli na sa ilha mga FM station, maibuntag maayong pakiguban. Mayong nga buntag ni Lorna Lee Ibaw. Good morning Pastor Gideon. Ay buntag ninyo diha Sister Lorna Lee. Si Geraldine Paniero. Good morning Pastor. Pwede request kanta Bag-uha Ginoo. Thank you and God bless nimo Pastor. Good morning ni Philly Impes. Maayong nga buntag Pastor Gideon. May buntag sab og ni Crispin si Villarasa. May buntag og ni Naomi Piano Caranel. Good morning Pastor Gideon, watching from Sipalay City, Negros Occidental. Ay, kumusta mo diha Sipalay? Ang Dios magauban, magaproteksyon kaninyo diha. O gubanan mo sa Dios. Tipigi og gikinabuhi ra gyud ang mga mensahe kay ang pulong sa Dios masinatian sa mga taong nagkinabuhi niini. Atong tagaan og pagtagad ang request diri sa ato nga programa Awit Makalangit Bag-uha Ginoo. Si Ching Bindiho matud pa maayong buntag Pastor Gideon, maayong buntag sad ninyo diha. Og maayong buntag ni Dante Ifabol, maayong buntag nimo Brother Dante. Maayong nga buntag Pastor, may na lang ko pangutana ngano man nga may naamay pundok nga sila ra gyud ang sakto og sila ra gyud ang maluwas. Sige. Kini imong pangutana koneksyon ra po ni nangutana diri sa ato nga programa nganong na ako noy nagkalinlain nga mga relihiyon ug unsa ba gyud ang tinuod nga sakto kay ang tanang relihiyon mga kaigsunan niangkon man nga puro sakto. Kanang sila ra gyud malengit, sila ra gyud maluwas, pero dunay mga relihiyon mga kaigsunan nga kana bitang wala mo angkon nga malangit kay nganong wala sila mo angkon nga malangit kay wala man pod nila itudlo nga dunay langit. Naay mga relihiyon ana mga kaigsunan nga wala gyud magtudlo og langit. Murag Hinduism man siguro to. Wa na sila magtudlo og langit. Unya atong hisgutan mga kaigsunan sa ako nang gikaingon diri sa atong programa, daghan man gyud kaayong relihiyon ang tibok kalibutan. Ang pinakadakong relihiyon Kristyanismo mga igsuon. Kung imong tan-awon ang gidaghanon, kung imo nga pangutan-on mga kaigsunan ang atong googles kung kinsa ang pinakadako ug unsa ang pinakadakong relihiyon, ang Kristyanismo. Nya kining Kristyanismo mga kaigsunan nagkabahin-bahin ni siya og napagipangutana mga kaigsunan nganong nagkabahin-bahin kuno ang relihiyon o niya kinsa man gyud nila ang sakto kay sila puro gyud na mo angkon nga sakto. Ang Kristyanismo bisan kung nagkabahin-bahin, ang katong nagkabahin-bahin katong mga nagsanga-sanga mo angkon pod nga sila ray maluwas, sila ra gyud sakto. O niya katong nagkabahin-bahin nigsiak-siak mga kaigsunan, ilha pong banggaon tong nisiak katupong sila pod nga nisiak mo bangga pod sa nisiak o katupong ilang gisiakan. Puro lagyod sila nga nagsiak-siak, puro pod sila nga kanang nagsulti nga sila ra po'y maluwas. O niya ang Muslim sad mga kaigsunan naapod sila'y kanang pagtulunan nga gibarugan nga sila ra po'y maluwas, sila ra gyud kuhaon ni Allah, sila ra gyud ang makasulod og langit mga igsuon. O niya ang Kristyanismo o Katoliko mga kaigsuonan na niangkon sad nga sila ra gyud malangit, ang ila ra gyud simbahan mo'y malangit.
Unya kung imong lantawon sad kining Katoliko nagsiak-siak masad ni. Doon naman po yung mga misiak Katoliko gyapon aglipay. Kung imong lantawon ang aglipay kuan masad murag copyright ramang gyud sa Katoliko. Unya na ay mga pangutana kinsa man gyud ang tinuod o unsa man gyung relihiyon na ang pinakauna. Kung imong lantawon ang kasaysayan sa Biblia, ang unang relihiyon mga kaigsunan nga nagtudlo sa pulong sa Dios ang gikan gyud sa Jerusalem. Kay dito man nagsugod ang istorya sa katawhan sa Dios sa Jerusalem. Gikan kang Adan ngadto kang Noe, unya gikan kang Noe ngadto kang Abraham, Isaac, Jacob, ug ngadto na kang Jose. Unya gikang Jose, Moses mga kaigsunan hangtod na sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Dito sa Jerusalem nagsugod yod ang pagtuo. Unya dito pa lang sa Jerusalem mga kaigsunan daghan na kayo mga pagtulunan pod ang mga tao. Dili lang usa ka relihiyon sa panahon gani ni Moses. Kay doon na sila mga makita, doon na tayo makita sa ilahang panahon nga nagkasiak-siak sad sila. Sa panahon ni Moses na ay mga tao nga nagsimbag mga larawan, na ay mga tao nga nagtukod na og mga relihiyon. Sa diha nga si Moses wala makasulod sa yutang saad, gipulihan siya ni Josue mga kaigsunan. Kung imong lantawon ang libro ni Josue diha sa libro Josue 24 masiguro na ako ning tan-awon mga kaigsunan, ako ra ning klarohon. Josue 24 kanang 24 mga kaigsunan versikulo 15, daghan ang kaayong mga relihiyon diha. Nya dito pa lang na sa Kanaan daghan ang kaayong relihiyon. Kumusta naman kaha ang ubang mga nasod? Pag-abot mga kaigsuonan nga ming kana bitawng mikatag na ang pagsangyaw sa mayong balita gikan sa Jerusalem paingon sa Samaria, sa Juda, ngadto na sa lain-lain nga mga lugar hangtod ni abot sa Roma mga kaigsuonan. Kung imuhang tan-awon ang mga lugar o dapit nga naagian ni Pablo, subayon lang nato ang istorya ni Pablo, daghan na kaayong mga tao nga nagtuog Ginoo. Naanay mga tao nga giwalihan ni Pablo nga naana sila'y kaugalingong pagtulunan. Maubitaw nang giluto si Pablo kay gatuo ang mga tao nga gitudluan silag bakak ni Pablo. Kay naa naman sila'y mga pagtulunan. Kining pagtuo mga kaigsuonan mahitungod sa relihiyon, perti na ning dugaya, perti na ning pagkadaghana sad. O niya insakto kaayo mga kaigsuonan ang pangutana po diri sa ato nga programa nga matud pa sa pangutana mga igsuon kay ubay-ubay man ni pangutanaha nga ato karon nga tagaan og pagtagad. Una, unsa bang relihiyon na ang makasulod og langit? Alang nimo mga kaigsuonan, unsa man gyung relihiyon na kana bang imong relihiyon? Kini bang ako ang relihiyon? Actually, ikaw og ako nga nagtuo kang Kristo lain man tagkaratula pero usa ra gyud ang atong relihiyon, no? Unya pangutana, unsa bang relihiyon na ang makasulod og langit? So kung hisgutan natong relihiyon, Kristyanismo ba, Muslim ba, Katoliko ba, Buddhism ba, Hinduism ba, Judaism ba, mao ba ning mga relihiyon na tanan ba nga kining mga relihiyon na nga akong gihisgutan mao ba na tanan makasulod og langit? Naara bay relihiyon nga wala matuog langit, no? Ang ilang gituhan nga kining kalibutan na usbon lang mao ra ni himuong langit. Unya ikaduha nganong lain-lain man ang pagtuo sa tao o simbahan sa tao. Ngano man kunoy
ngano man nga lain-lain man og simbahan. Gani sa usa ka pamilya lain-lain og simbahan. Ang usa ka pamilya siguro sa imuhang nasinati ang imong pamilya, nay pamilya nimong Sabadista na ay igsuon kaila parinti nimo nga uyuan ba kaha nimo pag umangkon ba nimo nahimong Iglesia ni Cristo. Nganong ang uban sad nahimong Katoliko, nagpabiling Katoliko. Ang uban sad nahimong nahimong kanang born again, no? Unya matud pa unsa may tinuod o sakto nga relihiyon. Unyang katapusan unsaon aron ka ko makasiguro malangit. Muna nga kining pangutanaha mga kaigsunan, nagpakita ni nga interesado gyud nga mo sulod og langit ug nagpakita usab ni nga nagyoy langit, no? Nagtuog gyud nga dunay langit. Unya naay pangutana to kaganina mga kaigsunan. Ako aning balikan mga igsuon, no? Ingon dinhi nga asa naman to dapit? Pangutana nganong naamay bundok nga sila ra gyud ang sakto og sila ra gyud ang maluwas. Actually kanang inana nga pangutanaha, Brother Dante, apil ta ana kay kung kana bitaw nga magtuot ang way siguro murag wa gyud nay klaro. So apil ta ana nga ang ato asad nga pundok, ang ato sa nga grupo mao ra gyud kuhaon ni Hesukristo. Kita ra gyud kung atong tan-awon, kita ra gyud malangit mga kaigsunan sibo pod sa Biblia. Pero dili na ibase sa nagsangyo ta nga dili ibase sa ato nga pundok. Pero wala magpasabot nga nagpundok-pundok na lang pud ta nga way siguro. Murag wa po nay klaro mga kaigsunan nga doktrina ug pagtuo. So kini nga pangutanahan ngano man nga may naamay pundok nga sila ra gyud ang sakto ug sila ra gyud ang maluwas. Sa ako nang gikaingon, kung kita pod magtuog, kita pod mangalagad sa Ginoo nga way klaro, wa nagyoy klaro na tinuora mga igsoon. So apil ta ana Brother Dante, apil ta anang mao nga grupo. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ato ra nang klarohon. Si Ribita Parasan, maayong nga buntag pastor, watching from Upper Labay, General Santos City. Oy, may buntag sa ato mga kaigsuonan diha sa General Santos City. Good morning, good morning. Si ang sama ni pagbasa ani murag glisod makugbasa ni da. Si Maribit Buyan, maayong buntag pastor, watching from Kuwait. Prayer for safety and good health sa akong family sa Baguhan, Nueva Vida Ista Carmen, Bohol. Uy, sige, ato nang dadon sa pagampo ang imuhang gipangayo nga hangyo, no? Ato nang pangayoon sa Ginoo nga na kanunay ang iyang proteksyon. Si Glory Donaire Fortuna, good morning Pastor Gideon og sa tibok nimong pamilya dalaygon ang Dios. Si Joel Corisma, good morning Pastor Gideon, watching from Gango, Usami City. May buntag, maayo nga pagpaminaw sa atong makigsunan nga nagpuyo diha sa Gango. Kumusta mo diha? Ubanan mo sa Ginoo o proteksyonan mo sa atong Dios. Si Ryan Jungoy, maayo nga buntag Pastor, bless morning Pastor, request kog awit makalangit pagmata. Salamat Pastor and God bless. Sige, ako ning pangitaon diri ning ang mga awit nga gipang request diri sa ato ang programa sama aning awit pagmata. Sige, ato ning tagaanog pagtagad diri sa ato ang panag-uban pagmata. Sa si kundi maayong buntag Pastor, padayon ko paampo ako apo si friend Jared nga makarecover iya bali bukog sa batiis ug makauli sila nga safe dinis Pinas. Sige, ato nang iampo nga ang Dios mag-aayo
ug magpanalangin sa mga tambal ug sa mga doktor nga nagatiman. Si Alex Ganso Umak, maayong buntag pastor, lipay ko kanunay makapaminaw. Reply lang jud ko kasagaran pero makadasig kaayo imong programa, more power pastor. Uban sa tanan. Salamat kaayo brother Alex no sa imong pagtumbaya sa tong programa. I-bless mo sa Ginoo diha. Og ikinabuhi ra gyud ang pulong sa Ginoo ha. Mao ra gyud nay ato ang kumbaga mao ra gyud nay ato ang kasiguruhan. Si Sister Bernadette Arsola, good morning pastor, dalaygon ang Dios sa kanunay request kog awit makalangit pastor, goodness of God. Kunon sa giingon sa Biblia, siya nga mula hutayan doon sa katapusan, siya raw sa kanya hanggang Si Marites Hinon, maayong buntag pastor, maayong buntag ninyo Sister Marites. Si Elsie Candelario Idanio, bless morning to all of us mga kapatid. May buntag. Si Chorelmi Clabiner, maayong pakiguban. Og salamat sa pag-mention kanunay. Ay, salamat kayo sab no sa inyong pag-share sa atong programa. Si Janjan Galas, Dinolan, Rain, good morning pastor, shout out ko sa ako ang kauban diri sa Norso Gihulngan. Uy, maayo nga pakiguban sa mga kaigsuonan nato mga Norsonian no. Ato ang mga kaigsuonan diha sa Norso Gihulngan, Negros Oriental State University. Murag nabali maning Norso. Si Girly Salvia Pigalan, pwede ko request kanta makalangit pastor, gugmang maunongon og lahutay lang. Salamat pastor, God bless uban sa imong pamilya. Si Ayan Abrasaldo, good morning pastor, may buntag, maayo nga pakiguban. Si Cherilmi Plabiner, blessed morning pastor Gideon Candelario og sa tanang tigpaminaw, glory to God. Joseph Calago Caranel, good morning pastor, watching from Manolo Portage Bukidnon. May buntag ninyo diha. Si Lorena Kirion Mauman pastor, dinasigay na lang gyud ta pastor sa tanang panahon uban sa pag-ampo sa atong buhi nga Dios. Mao gyud nay pinaka-importante pag dinasigay. Kay sugo maginas Ginoo magdinasigay ta. Nga magpabilin diha sa pagtulunan sa Ginoo. Dili kay magdinasigay sa ato lang kaugalingong interpretasyon mga kaigsuonan. Lain-lain gyud panabot ang mga matag simbahan. Dunay mga simbahan nga bisan kung moangkong Kristohanon, moangkong born again, bisan gani sa panahon ni Pablo na may mga Kristohanon sa panahon ni Pablo nga sige rag pangabit o niya naagi makalilisang pod nga sala nga gihimo. Munang nakasulti bitaw si Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 6:9 nga wa gyoy makasulod og langit kung ang tao nga nagbuhat og dili maayo, labi na sa gitawag sa lawayong pakigilawas. Nakigilawas sa lalaki, babae og babae. Unya kanang mga bisag nanay asawa mangita pagyuglain. Unya ang kunon pagyud nga ilang asawa. Si Apostol Pablo nga puno sa balang espiritu ni klaro nga wa gyoy makasulod nga tao nga nakinabuhi sa mga buhat nga dili mayo. Kay sa panahon ni Pablo daghan man kaayong mga simbahan nga gatuo ra pod nga sakto. Og sa atong panahon karon pamulong na pod na ni Apostol Pablo mga kaigsuonan nga moabot ang panahon nga mga tao magpatuo nga sila'y sakto. Gani dunay mga tao nga magtudlo na sila nay mopili og mga magwawali. Ang mga sakop sa simbahan maunay mopili kung kinsay pawalihon nila. Dili na ang Ginoo mao'y mopili kay ang ilahang ang ilang gusto kanang ang ilahang gustong madunggan mao'y ilahang madunggan sa labi na gyud sa mga selebrasyon. Daghang mga simbahan nga pilion na nila tong dunay gahom-gahom, itong dunay mulo milagro mga kaigsuonan.
Unya wala na sila mo sentro sa pag sunod sa pulong sa Ginoo. Ang ilang gi-search sa mga kaigsunan kung kinsa tong abilidaran nga mga magwawali, maunay ilahang pawalihon or kaha ilahang pasilungan. Ang akong ik-advise mga kaigsunan mauni, dili man sayop nga naatay pawalihon nga mga tao aron madunggan nato aron makabaton tag mga dihog nga gikan sa Ginoo. Pero kung magbalin-balhin na lamang pud ta mga kaigsunan, murag dili na siya sakto. Dili kay mura, di na gyud na sakto. Munay paglukso-lukso. Si Ali Catalbas Rosel, maayong buntag pastor, dalaygon ang Dios ning sayo sa kabuntagon nga makakaon na punta sa pulong sa Ginoo nga pagkaon sa atong lawas kalag ug espiritu. Si Lorimen Ip Canopin, maayong aga pastor, kumusta og sa tanan nagatan-aw sini nga live og sa imo nga family. Pwede request pastor kanta Makalangit anak balik na. Salamat from Kawayan. May buntag sa ato mga kigsunan diha sa Kawayan. Alang sa nag-request sa lahotay gugmang maunongon, ako ra ni nga taga pagtagad human sa ato nga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, pagtubag sa mga pangutana nga miabot diri sa atong programa. Si Raquel Borden, good morning Pastor Gideon. Patimbaya ko kay Myrna Panso, Analia Castellanes, Phoebe Butalid, Maribik Atrihinio, si Winnie Frido Castellanes. Salamat Pastor Danshier, glory to God. Uy, salamat kaayo Sister Raquel Bordeno sa pag-share. Si Brother Paps Gilon Garces, may buntag nimo diha Brother Gilon. Maayo nga buntag Pastor Gideon, request kog song Jesus Hari. Si Jan Galas, si Lorena Icorion, request kanta Pastor Tanang Tribo. Si Rijan Abrogar, walay relihiyon makasulod sa langit Pastor. Si Jesus Christ makasud sa langit. Si Jesus Christ ra magsulod sa langit. Murag dili lang kay si Jesus pod ang musulod, kita pod sulod pod ta mo ginay, pero dili ang ngalan sa relihiyon mo'y musulod. Dili ang ngalan sa atong karatula mo'y muadto didto, dili man na mo'y makita didto. Kanang mga relihiyon sa tibok kalibutan kung ato lang hisgutan pertindaghana. Unya diri pod sa ato ang nasod mga kaigsunan pertindaghana. Naago diri ang Muslim sad. Unya ko ang tan-aw na to ang Muslim daghan ba po na sila og mga pamaagi. Unya sa Katoliko sad naasay daghang pamaagi. Lain-lain sad nga mga pamaagi. Murag all in one siguro ang kung imong lantawon murag gihurot na lang ang tanang pamaagi. Unsa toy mga pamaagi nga makita sa ilahang gideklarar nga nahimong santos, amo po to ilahang kuanon kanang buhaton mo nang naay mga santos sa umahan, mga santos sa pagpanabang, mga santos sa mga pagrigla, daghan kayo. So murag all in one diha sa doktrina sa Katoliko. Murag makaingon ta kini siguro sila ra day makaingon kay naagib tanan nga mga pamaagi og tungod sa kadaghan nalayo noon sa pamaagi bala ang kasulatan. No, murag dili kay mura nalayo na gyud sa pamaagi sa balaang kasulatan. Unya ang Kristiyanismo sa mga kaigsunan kana bitaw nga daghan pong pamaagi ang Kristiyanismo, no? Ato sa ni nga pagtagad ang anak balik na. Diri sa ato nga programa. Sa Kristiyanismo pod mga kaigsunan pertindaghana
aritas mga dagko kayo nga mga kanabitang may usbong nga mga relihiyon diri sa Pilipinas, like Iglesia ng Cristo na apoy pamaagi, dating daan na apoy pamaagi, kay ang dating daan gikana sa Iglesia ng Cristo ni Siak mao na si Eli Soriano. Unya unsa pagay mga dagko diri sa Pilipinas nga mga relihiyon, Seventh-day Adventist, naapod sila pamaagi. Unya mitukod sila para pagkontrapod sa laing pundok. O kung maghisgot tag Christian community or Christian mga kaigsunan, mga Kristohanon, perto yung pagkadaghan nagsimbahan. Unya na Iwanis, na Trinity, na speaking tongues ang uban, na apoywa, kailanlain pod og pagsabot gyud taon pod sa Biblia. Unya giklaro po gyud sa Biblia mga kaigsunan sa ato ang pagpamalandong niini, tanan nga mga relihiyon nga mga ngalan sa relihiyon sa kalibutan di gyud na makit-an dito sa langit. Naay giingon dito nga gikan sa tanang nagkalain-laing pundok o grupo, pero wala nganli dito, wala nganli sa Biblia. Pero dunay mga kanabitawng pagpanabot nga naatingali pastor, oy kay naa may gikan sa naglaing pundok o grupo, pero wala nanganli dito unsa mga grupo ha, no? Diha sa Gipadayag Kapitulo 7 na diha imong mabasa nga ang mga tao nga makasulod og langit gikan sa naglaing mga grupo og pundok sa kalibutan. Unya unsa magoy makasulod? Kinsa mangyong relihiyon na nga makasulod? Ang gipakita manggod sa katapusang libro sa Biblia, adunay 7 ka klaseng simbahan. 7 ka klaseng simbahan mga kaigsunan. Kining 7 ka klaseng simbahan, kung imo na siyang tun-an pag-ayo, lain-lain yun na silang doktrina, lain-lain silang batasan, lain-lain sila og kanang pamaagi, lain-lain sila og kanang espiritu. Kumbaga ang Espeso lahi sa Esmirna, ang Esmirna lahi pod sa Sardis, ang Sardis lahi pod sa Philadelphia, sa Laodicea, Pergamo, lain-lain sila, lain-lain og espiritu. Kumbaga mga kaigsunan, pero dunay simbahan diha sa Gipadayag, lain-lain man tuod sila sa uban. Dunay mga kanang 7 ka klaseng simbahan. Kung imo siyang tan-awon, giatiman na sila sa Dios. Nganong giatiman sila sa Dios? Kay imong makit-an nga ang Dios na ay pagsaway. Kay ang simbahan nga wala wala atiman na, kanang wala natagda, wala na kanang pinasagda na gyud ba. Pero kanang 7 ka klaseng simbahan mga kaigsunan, kung imong tan-awon, giatiman gyapon na sila sa Dios. Na ay simbahan diyang hambugirohon, kanang Laodicea, grabe ka hambugirohon, nagtuo po Ginoo nya, grabe lang hambuga. Maingon sila nga, kami ragi dato, kami ragi sakto, kamo pobre, o adi mo maluwas. Pero gisaway sila sa Dios, gipadadaan sila mga mensahe o mga magwawali aron sila makasulod og langit. At ipasabot, diha pa lang sa Biblia atong makit-an nga naay nagkalain-lain nga mga grupo ug pundok nga dunay mga taong malangit. Like sa imong simbahan, bisan sa imong simbahan mga kaigsunan, kung imong lantawon pod ang gipadayag sa atong Ginoong Hesukristo diha sa simbahan bitaw, di gyud tanan malangit. Kay dili mo pareho og bisan gani pagtubo, bisan gani sa aplikasyon mga kaigsunan sa Biblia, lahi-lahi gyud mga kaigsunan, lain-lain. Bisan ang usap ka pamilya, bisan pag managsuon nga
simba ng simbahana ay lahi siya libil. Unya ang matag binuhatan timbangon man siya. Tan-awon man na inig-abot na sukmanan. Kung murag nagtuo pero wag binuhatan, murag nipis, hanapan kayo ang binuhatan nga maayo. Kay ang iyang doktrina walay buhat sa tao nga makapaluwas niya. Daghan mang mga Kristohanon nga nagtuo pero wala na magbuhat og maayo. Kaya ang kaluwasan dili sa buhat kun dili sa pagtuo. Naay mga Kristohanon nga inana og prinsipyo. Napoy mga simbahan nga mao na ilang gitudlo. Nga dili na kinahanglan magbuhat og maayo kay gibuhat na sa atong Ginoo ang tanan aron ikaw maluwas. Kay kung ang imong kaluwasan nagkinahanglan pa nga magbuhat kag maayo, giinsulto ra nimo ang buhat sa atong Ginoo. Perti bitong balik ko ahuta mga kaigsuonan. Perti yung layoa. Ang tinuod wala man gyud tay buhat nga maayo. Nakabuhat ta og maayo tungod na kay gipakamatyan ta sa atong Ginoong Hesukristo. Og sa dihang namatay ang atong Ginoong Hesukristo, mingtuo ta og midawat ta niya, mao nang nakabaton ta og kinaiya nga magbuhat og maayo. Kining mga buhat nato nga maayo, resulta ni siya kay gipahari nato ang Ginoo. Kay ang tinuod mga igsuon kus Ginoo dili man gyud ta kabuhat og maayo kung wala ang Ginoo. Mao na nga kining pangutana nga ato karong hisgutan mga kaigsuonan, bantayanan kayo ni og maghatag usab ni nato og kana bitawng idea unsaon aron makasiguro. Kay mga lagad na lamang putang way klaro, way siguro na wagi ayo perting kapuya mga kaigsuonan. Awit makalangit tanang tribo ato ni siyang tagaan og pagtagad. Human ani mo focus na ta sa mga mensahe o mga pangutana. Cheryl Mi Plabiner, request song Pastor Gideon, gipili mo ako. Sige. Si Hasmin Kilisti, maayong nga buntag o maayong nga buntag sad ninyo diha ang Dios magpanalangin. Ug tanang tribo diri sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Gregorio Kiring, may buntag nimo diha Pastor. Si Naomi Piano Caranel, good morning Pastor, shout out ko sa akong manghod si Angela Piano Caranel, salamat. Minaw lang ko Pastor Gideon Candelario while may ginabuhat. Ang uban mga kaigsuonan mag alas 7 alas 8 murag wala na kay nagbiyahe o naa na sila trabaho. Si Janet Barliso, maayong buntag Pastor Gideon wansing Qatar, o may buntag diha sa Qatar. Si Norim Ilaw Ganyulon, o maayong buntag. Si Darrell Goltiano, maayong pagiguban. Lorimin If Kanopin, maayong buntag Pastor, kumusta sa tanan mati sa imong live? Pwede request kanta Makalangit anak balik na, ako na ning nabasa. Si sige, ato na ta sa paghisgot no para ato na ning tagaan og pagtagad. Si Pastor Carmen Mahilong Bantigi, lisod na kaayo sa ubang tao karon, nangita og laing magawagwali, samot na nga way makuha ang tao nga kamatuoran. Ang imo pagtuo dili joke og nakabuhat ka dili ko joke. Dili ko joke, malipay jud ang Ginoo. Gikan niyo Edgar. Muna nga dili gyud nato ikatingala mga kaigsuonan nganong naanatas panahon mga kaigsuonan nga kita mismo makasaksi nga ang mga tao kanang mupili na sigud sila og mga magwawali kay naa naman tas katapusang mga adlaw kay padayag o kana bitaw nga sulat naman diha sa Biblia nga moabot ang katapusang mga adlaw nga mga tao dili na sila ganahang maminaw sa kamatuoran, kanang mumuribyok bitaw, dili na sila ganahan ana. Ang ilahang ganahan, ang ilang gusto katunang muwali sa ilahang ganahan
kanang ganahan nilang madunggan, kana bitawng uyon-uyonan ra sila. Sige, pangalagad ra kay grasya ra gyud ang galuwasan. Okay ra nang magpuyo-puyo mo, okay ra nang maglibin-libin mo, okay ra nang mangabit-kabit mo, at least naamoy Ginoo. Mao na gipangita sa mga taong way klaro. Walay klaro ang pagpangalagad, walay klaro ang pagsunod sa pulong sa Ginoo. Ug ato ning tagaan og pagtagad mga kaigsuonan, ang mga pangutana nga miabot diri sa ato nga panag-uban, no? Ato ning tagaan og pagtagad. Ako ra ning ipadayon ang paghatag og mga panahon sa mga nag-request diri sa ato nga programa. Awit makalangit, ako ra ning tagaan og pagtagad. Unya samtang nga mag-uban ta sa paghisgot og paghatag og panahon sa pagtubag sa mga pangutana, ako sa nga pod monitoron ang inyohang mga mensahe. Gikan diri ni Pastor Josepino, Brother Josepino Paran, morning Pastor Jean. Jean naman. Kawakami, Abel Tribron. Good morning Pastor, watching from Japan. May buntag sa atong igsuon nga nas Japan. Biyahin ako Pastor, salamat. Oy, ampingan kas Ginoo niyo Edgar Sumampong, ang Dios magpanalangin. Si Sartorda, maayong buntag Pastor, Christ is coming, Maranatha. Sige. Ang pangutana diri mga kaigsunan sa ato nga karon nga panag-uban, murag napawok man akong cellphone. Sagdi lang. Ako ra ning balikan diri. Ako ning tan-awon mga kaigsunan, ang pangutana diri. Una, unsa bang relihiyon na ang makasulod og langit? Unsa bang relihiyon na? Ang gipakita sa Biblia mga kaigsunan, ang 7 ka klaseng relihiyon o 7 ka klaseng simbahan diha. Naay mga sakop diha sa simbahan nga makasulod og langit. Like sa Efeso, sa Smyrna. Kay doon naman goy mga sakop diha nga wala gyud mo apil sa kalihukan sa kalibutan. Bisan sa atong simbahan mga kaigsunan, ayaw gyud tuohi nga ang tibuok simbahan, kanang ang tibuok sakop sa simbahan mao'y maluwas. Kay dili na mao'y gipakita or mao'y malangit. Kay dili na mao'y gipakita sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang nakita sa mahitabo sa unahan, wala niya ililong. Kumbaga iyang gipadayag ba? Ang mahitabo ugma, ang mahitabo sunod bulan, ang mahitabo sunod tuig, ang mahitabo sa lain-lain pang mga tuig, nakit-an na sa Dios ang tanan, or nakit-an na sa Dios ang tanang panghitabo. Ug ang tanan nga iyang nakita, ilabi na gyud sa panghitabo unya sa katapusan, iya nang gisugilon nato. Nga sa katapusang nga mga adlaw, ang simbahan nga nagtuon, kanang nakadawat na sa kaluwasan, bahinon pa. Dili na to kalimtan mga igsoon, kana bitawng gihatag nga sambingay sa atong Ginoong Hesukristo diha sa Mateo 25. Ang Mateo 25 mga kaigsunan, kanang napulo kadalaga or birhen nga dalaga, nagrepresent na sa usa ka tawo nga naay pulong sa Dios ug naay balang espiritu. Kanang napulo kadalaga, pwede nga ikaw ug ako gawas nun ta nga moangkon nga kita na. Kay una sa tanan na tay pulong sa Dios. Nakita ug nabati usab nato nga naatay balang espiritu. Ang kinaiya sa balang espiritu, ang bunga sa balang espiritu. Pero ang problema gyud, kung moangkon ta nga naay balang espiritu ug wala diha ang bunga, mao man ay problema. Moangkon ta pero wa tay gugma. Moangkon ta pero dili ta matinud-an. Moangkon ta pero wa tay pagpugong. So perting ilada sa atong kaugalingon kung inana gyapon ang sitwasyon. Mura na ta gadamgo mga kigsunan nga nagmata. Muna nga kanang simbahan mga igsuon diha sa
tibuok kalibutan sama sa gipakita sa atong Ginoong Hesukristo, kanang simbahan nga nagtuo Ginoo na ay pulong sa Ginoo ug na ibalang espiritu, dili nato na ipadaplin ang gihatag nga mensahe, gipasidaan na daan, gipahibalo na daan sa atong Ginoong Hesukristo nga bahinon pag yun na. Kay naamang ko yung mga tao sad nga grabe ka kusog nga nangalagad, grabe ka matinud-anon kanang panahon pa nga nagibless sila, panahon pa nga nakita nila nga napaday sila paglaom, napa sila gipasaylo paday sila. Pero sa tunga-tunga sa ilang pagpangalagad, di pagyani gyud tiguwang pa sila. Kumbaga nagidad pa sila 50, nagidad pa sila 60, mubalingbing pa. Dili sila kapadayon pero padayon silang nagsimba, padayon silang nihatag og panahon sa pagsimba, pero ang kinaiya layo na kaayo sa kinaiya ni Kristo. Tinuod na mga kaigsuonan, daghang mga tao nga naningkamot nga mosulod sa langit, mosulod sa kinabuhing dayon, pero doon naman po'y mga false prophet, doon naman po'y mga false teacher nga magpatuo nga okay ra nang inyuhang kuanoy, inyuhang gibuhat, okay ra na kay ang kaluwasan dili pinaagi sa buhat. Katong mga tawhana nga gusto na untang malangit, gibabaga nila aron labi pang maimpirno kay nila. Ando naman tay mabasa gyud nga mga kana bitawng gibulgar na sa atong Ginoong Hesukristo ang mga doktrina o mga pagtulunan sa mga Pariseo ug Saduseo, mga magtutudlo sa balaod nga grabe kay makapanghukom. O niya dunay giingon ni Ginoong Hesus nga dunay mga tao nga gustong malangit pero gibabaga ni mga tawhana aron labi pang maimpirno kay nila. Naay mga tao nga nangandoy kausaban, siguro usa ka nga nangandoy kausaban, pero bantahi ang imong pagpangandoy nga kausaban kung makadungog kag pagtulunan sa mga mini nga mga magwawali, mini nga mga magtutudlo, o niya kuyaw kaayo kung magpadala kas milagro. Kay ang mga mini nga mga magtutudlo, mini nga mga magwawali, mini nga mga propeta, ang ilang gipadako milagro, dili pulong sa Dios. Kini gipakita o gipasidaan gyud sa Biblia, dapat makabantay ta ana. Kinsa man pud ang makabantay? Katong mga taong dunay panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, sama sa atong gihimo karon mga kaigsuonan. Muna nga bulahan kayo ang tao nga may panahon sa Biblia. Kaysa tao nga nagtuo Ginoo pero way panahon sa pagkinabuhis pulong sa Ginoo. Kumbaga, dunay pabor ang mga tao nga nagtuon sa Biblia nga nagkinabuhi niini. Kaysa tao nga nagtuo nga wa gyud pagpakabana. Daghan man kayo mga Kristiyanon nga nagtuo sa Ginoo pero wala magpakabanas pamaagis Ginoo. Pero tingin naghana. Unya kung naamay nagpakabana, murag 50% lang pod ang mga pamaagi nga ilang gitaga ang pagtagad. Mahitungod sa pugat nga mga pamaagi or mga pagtulunan sa Ginoo, murag ilan lang gilaylo. Ang pangutana, malangit ba na sila, pastor? Inani man god. Kung ang mga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo 50% to 90% lang ang ato ang tumanon, na ay 1% nga dili nato matuman, wala gyapon ta katuman sa tanan. Maunay gipasabot gyud sa Ginoo. For example, Kristohanon ta, nagsimba kas Ginoo pero nagbuhat ra gyapon kag dili maayo. Ang pangutana na, malangit ka? Now kung malangit pananglitan, mahimong sayop manggod ang Biblia. Muna nga dili gyud malangit ang tao kay dili gyud mahitabong masayop ang Biblia. Unsa may gipakita di sa Biblia? Walay hugaw ditong makasulod. Walay tao nga makihalawason, nagsimbag Dios-Dios, kawatan, talawan, wa gyoy makasulod dito. Daghan man kayo mga tao nanalaw sa pagsunod kang Kristo, nanalaw sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios, ug dili gusto ug dili malipay ang Dios nga usa ka. Muna nga dunay gipadala ang Dios nga kadasig sa matag usa nato nga magtuon tag Biblia. Mamalandong ta sa pulong sa Dios kay pertinang daghana karong mga tao nga muangkon nga sila ray maluwas.
Daghan ang kaayong mga tao naghilalis na ng uban mga kaigsuonan kus Ginoo wala nay hunong nga paghilalis. Muna nga ang pangutana unsa bang relihiyon na nga makasulod og langit mga kaigsuonan. Nagdepende na ang tubag yun ana nagdepende na sa kanabitawng tao nga nagsimba sa Ginoo. Kay ang tanang relihiyon, like example, maghisgot ta sa kanang naghisgot ta anang Sabadista, Iglesia ng Kristo, dating daan, or bisan gani sa mga born again, lain-lain man, Assemblies of God, Pentecostal Assemblies of God, Apostolic, mga Wanis, naapoy apertindaghana na ay Christian Fellowship, Living Word, Living Stone, Living Water, Living Living Word no ato nang litok daghang living for napagi for square ato rang ginganlan ang mga simbahan nga atong na kanabitawng nabasahan na ay March of Faith. Unya kanang word Christian Fellowship, Christianity, perti daghana. Unya kung ang ngalan sa simbahan mo ibasihan, kumusta naman tong nag-alaga diha sa simbahan? Or mga tao nga nagsimba sa Dios diha sa simbahan? Pareho ba silag utok? Pareho ba silag kinaiya? Pareho ba silag batasan? Mga igsuon, mao nay gusto sa Ginoo nga atong masabtan. Bisan gani sa imong simbahan, ayaw pagtuo nga tanan diha malangit. Kay dili na mo'y gipakita sa Biblia. Kay dili relihiyon ang basihan o dili ngalan sa simbahan, maoy basihanan, sukdanan, or maoy pamaagis paghukom. Tagsa-tagsa sa tao mo atubang. Ako mo atubang ko. Mga tao diha sa simbahan nga akong giatiman, tagsa-tagsa mo atubang sila sa Dios. Og wala gipakita sa Biblia nga moingon nga kini gidumala ni Pastor Gideon ka, malangit mo tanan. Dili na maoy gipakita nga paghukom sa Dios. Ang pertig yung bakaka mga kaigsunan kana bitang dunay mga magwawali nga moingon kung sakop ka nako, sakop ka ning simbahan na malangit yung ka. Sigurado yung kang malangit. Sakop gani ni Ginoong Jesucristo sa 12 ka disipulo na pamanggani natagak. Nganong natagak man? Nga sumusunod naman unta. Mao lagi unta, mao bitaw ng unta. Kay may sunod na unta pero mihunong lang. Naminaw na unta ni Jesus, nakakita na untag milagro, pero naminaw man po ni Satanas. Ibin sa panahon ni Pablo, daghan kayo mga kaabag ni Pablo wa makapadayon. Si Alejandro, si Demas, daghang mga kaabag ni Pablo nga wa malangit or di gyud malangit. Kayo moingon tang wa malangit, wa pa man ang katapusang hukom. Mao bitaw na mga kaigsuonan, ato ning klarohon ang gipakita sa Biblia. Dapat maklaro na. Kidaghang mga tao mga kaigsuonan nga nagtuo nga nakasimba na ko langit na gyud kini nga ako ang pagsimba ni simbahan mo ni siguro. Kay matud pa sa akong pastor o ministro aning simbahan o sa among founder kanira yung simbahan na may maluwas. Bakak kay na siya. Grabe na siya kabakak. Dili ang simbahan mo'y matubang para sa tao. Dili ang leader o karatula doktrina mo'y matubang para sa tao. Kundi ang tagsa-tagsa kan tao mo'y matubang. Dili pinaagis karatula kundi sa iyang nabuhat. Maubitaw ng
dili ta matingala, inigsulod ni mog simbahan, bisag asa kang simbahan na. Doon na gyapoy simang o kinaiya. Dili gyapon makit-an nimo ang kinaiya ni Kristo. Ngano man? Kay dili lagi basihanan ang simbahan o karatula aron ang tao maluwas. Munang ang pangutana mga kaigsuonan ko sa Ginoo, unsa bang relihiyon na nga makasulod og langit? Dili gyud ni maoy insakto nga angay ipangutana. Kay ang tubag yun anay wa gyud relihiyon nga 100% nga ang tanang sakop malangit. Naa pastor, basihan nato ang Laodicea. Basihan nato mga kaigsuonan katong ikaduha pong simbahan. Unsa gaytong ikaduhang simbahan? Pergamo ba dagwa ito? Atong gitun-an mga kaigsuonan. Sugod og gipadayag kapitulo 2. Epeso, Smyrna, kaning Smyrna. Ayaw kahadlok. Wala man ni kuan diri. Wala man ni badlong diri. Pero gidasig yapon ang matag simbahan sa gipadayag nga busa kon may dalonggan ka pamatia ang giingon sa espiritu ngadto simbahan. Ang pinaka-importante gyud paminaw gyud sa balang espiritu. Unsaon pod pagkasiguro nga ang balang espiritu mo'y atong gipaminaw? Makasiguro lang ta nga ang balang espiritu mo'y atong gipaminaw kung ang atong kasing-kasing nangita sa mensahe sa Dios dihas Biblia. Kay dili tanang mga simbahan nga nagpatuo nga naa nila ang balang espiritu. Ngano man, kay daghang kayo mga simbahan nga nagpatuo nga naa nila ang balang espiritu, tingog dis balang espiritu, pero dili na nimo makita sa Biblia. Mo nang diri sa atong programa mga kaigsuonan ang pulong mo kinabuhi ko, gisiguro gyud sa Ginoo aron dili ta kanabitawng dili ta makalitan. Dili ta matawag magmatag morning mga kaigsuonan. Gitudluan gyud ta sa Ginoo nga aron ta makasiguro sa mga doktrina nga insakto ug makapalangit sa matag usa, kana yung doktrina ug pagtulunan nga gikan og makit-an gyud sa Biblia. Pero dili na gani makit-an sa Biblia, o niya supak pod sa uban nga mga konteksto or mga bersikulo des Biblia. Kay naa magoy mga doktrina pod nga gigunitan sa mga tao o sa mga pangulo og nagwali sa simbahan nga makit-an nato diha sa Biblia lang doktrina, pero supak man pod sa ubang mga mensahe sa Biblia. Supak basad. Murag kumbaga ilahang gipakita nga ang Biblia nakigdebate ra pod sa isig ka Biblia. Ang mga bersikulo nakigdebate lang sa isig ka bersikulo. Kay wala man nila dawata ang sunod nga mga mensahe sa kinitibuk ang Biblia. Like sa kinibitang adlong ipapahulay. Adlong ipapahulay mga kaigsuonan, nakigtigi og nakigbangi man pod sa adlong Sabado ug sa adlong Domingo. Hangtod karon way hunong nga pakigbangi. Mohunong lang ni kumuabot ang Ginoo. Kay diha ang katapusan nga kana bitang paghukom. So diri sa ato nga programa, ang tubag yun mga kaigsuonan usab ang relihiyon nga makasulod og langit. Walay relihiyon nga 100% nga makasulod og langit. Gawas lamang atong relihiyon mga kaigsuonan nga gihisgutan diha sa Biblia nga Laodicea. Pero bisan gani sa gitawag Laodicea kung imong lantawon, naapoy mga pagdasig. Kay dunay mga tao diha sa simbahan siguro nga wala na pod maminaw sa mensahe balang espiritu. Mao na nga diri sa simbahan sa Laodicea ato ni nga tan-awon diri sa gipadayag kapitulo kapitulo 4, kapitulo 3. Sardes, Philadelphia. Dili Laodicea, Philadelphia. No, Philadelphia.
Gidasig gyapon diri sa bersikulo 13 kapitulo 3 sa gipadayag, busa kon may dalonggan ka pamatiha ang giingon sa espiritu ngadto simbahan. Ang pinakaimportante gyud maminaw tas pulong sa Dios. Kanang pulong sa Dios. Buti pasabot ba mga kaigsunan kung maminaw gyud ang tagwali, ayaw gyud kumpiyansa. Dapat kung maminaw tagwali, mubasa gyud tag Biblia. Basahon gyud nato kung naa bas Biblia. Unya, ayaw gyud tuguti nga minaw kagwali, mabless dayon ka nga wa gani ka magpakabana kung naa ba nas Biblia. Muna nga ang ikaduhang pangutana mga kaigsunan, nganong lain-lain man ang pagtuo sa tao o simbahan. Lain man ang pagtuo sa tao sa simbahan. Nganong lain-lain og pagtuo ang tao diha sa simbahan tungod sa gihimo ni Satanas. Nagpadala po siya og mga magwawali og kini gipamulong gyud sa atong Ginoong Kristo nga moabot ang mga mini nga mga propeta. Ang tinuod, bisan gani sa wala pa moabot si Ginoong Kristo, nagsugod na ang pagtudlog dili mao. Kini makita gyud nato sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 9 nga dunay mga simbahan nga wala natudloi sa mensahe sa Dios. Ang gitudlo mga mensahe ug pagtulunan nga gihimo na sa mga tao. Mao na mga kaigsunan nga samtang nangalagad ta, samtang do na patay panahon nga makabasa pa taw, makadungog pa tas Biblia, dili nato ni baliwala. Ang gidasig sa Dios, tun-an nato ang Biblia, ayaw pod pagtuo sa pagtuon las uban. Tuhi pod sa kinahanglan mo tuo pod ta mga kaigsunan, ang pagtuo sa uban nga giwali pod sa atoa nga magtuon pod ta base pod sa Biblia. Kinahanglan base gyud sa Biblia. Mao gyud nay sigurado mga kaigsunan. Unya nganong lain-lain man ang pagtuo sa tao tungod sa mga mini nga mga magwawali, tungod sa mga mini mga propeta na malimbungan, do na po'y nang limbong. Mao gyud na say mga hinungdan o rason nganong lain-lain ang pagtuo sa tao. Kay daghang mga mini nga mga magwawali. Unya naa mapoy kagawasan gyud ang tao kung kisay ang tuuhan. Bisan sa imuhang kinabuhi, sa imong pagtuo, naay kagawasan ang imong pagtuo kinsay imong tuuhan, kinsay imuhang sundon. Kon nagsunod ba ka sa Dios, iblis ka sa Dios. Pero kung nagtuo ka pero ang imong gisunod tao, di po ka iblis sa Dios. Ang imong kinabuhi walay kagawasan, walay kabag-uhan, ginapos gyapon ka sa kahilayan, gihapos gyapon ka sa tawhanon nga kailibgon, ginapos gyapon ka sa hakog, ginapos gyapon ka sa kaulag. Munang dunay mga Kristohanon nga sige ra gyapon og pangabit, sige ra gyapon puyo-puyo kay ginapos sa kalibutan. Pangutana, malangit na sila. Ang tubag sa Ginoo nga iyang gibilin sa Biblia, sirado ang langit. Muna nga akong mga pagdasig nga gikan sa Ginoo, seryosoho nato ang pagpangalagad samtang buhi pa ta. Tinud-o nato ni. Ang gibdasig sa Biblia, paningkamutan nato pag-ayo. Wala na'y makalabaw anang pulong paningkamutan nato pag-ayo. Kaya daghan kayong mga nagtuon sa Biblia pero ilang anak nagkabit-kabit. Nagtuon sa Biblia, nagwali sa pulong sa Dios, pero ilang anak naglibin-libin. Tinood na. Unya kung balik-balikon sakit. Masakit man di ay. Anong nagkumbiyansa man. Nga naamantay nadawat nga authority, katungod nga budumala, magpadako, samtang bata pa sila. Kulang manggod kaayo ang mga ginikanan sa pagbarog aron pag-agak sa mga batanon. Murag kumbaga pinasagdan lang ba?
iisa na mo may kung wala nahitabo na. Nakabuntis na, nabuntisan na. Nya moingon dayon ta nga wala biya ko'y kulang sa pagmaymay o pagtudlo. Pero kung imong tugkaron gikan sa pagdako sa bata, nagdako siya, nag-edad siya 5 hangtod 10 ngadto sa 15 ngadto sa 20, nabatasan ba nimo ang pagmaymay? Namonitor ba nimo ang tinuod nga pagmonitor? Kay kung nabonitor og natinuod nga pagmaymay mga kaigsunan, dili gyud mo resulta na og inana nga kinabuhi ang mga batanon Una sa tanan, ang mga ginikanan kung matinud-anon ragikan sa pagsugod sa pagpangalagad hangtod sa laing hugna mga kaigsunan sa henerasyon, proteksyonan gyud sa Ginoo ang mga anak. Pero kung off and on ang ato ang pagpangalagad, kumbaga dasig ta karon o niya mo maluya na sad ta, niya sa dihang maluya dili na sad matinud-anon, simpre ang atong gibuhat pod makakita ta sa resulta ana. Off and on sad ang resulta sa atong mga anak. Kaya ang ato manggong mga buhat nato karon masaksihan manggod nato ni diha sa kinabuhi ug kahimtang sa atong mga anak. Kung giunsa nato paggamit ang atong pagkaginikanan, kung giunsa nato pagdumala ang ato ang pagkaamahan, pagkainahan, makita nato na sa atong mga anak. Unya di pud na nimo pwedeng mahayan ang imong kaugalingon. Kay kung mauna lang pud na ang atong makatunan nga mahayan na lang nato atong kaugalingon, mga kaigsuonan, wala pud tay kaugmaon nga padulngan. Unsa may buhaton? Ang kuno natong nasayop ta, ang kuno nato nga naay tay kulang, unya pangayoon nato sa Ginoo Lord. Na amang gikoy kulang, na amang gikoy kapakyasan, pasaylo ako niya, tudluin ako. Tudlui akong salig, akong tugyan ay surrender ang tanan. Dumalaha ang akong kinabuhi. Unya sa dihang gipadumala na nato ang atong kinabuhi ngadto sa Dios, dili na ta maminaw pa anang mga hunghong sa mga dautan. Dili na ta maminaw anang mga wali sa mga tao, pero ang ilahang kinabuhi layo kay Biblia. Para makapabilin ka diha sa tinuod nga pagpangalagad. Kay inani manggod ang nahitabo mga kaigsunan, mao gini tinuod. Kung asa ka naminaw diha ka nakakaton. Kung naminaw ka sa usa ka magwawali, nakakaton ka diha. Ang problema man pod naminaw man pud kas usa ka magwawali, naminaw na pud kas usa ka magwawali. Karon nagrambol ang doktrina sa imong hunauna. Pagrambol diha sa imong doktrina kay imong ipangita, pareho lang na sila magwawali, pastor. Pero magbantayanan magug kaning pagpaminaw. Sa social media pa lang mga kaigsunan, there is atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko, ikaw mismo makakita nga lahi gyud ang ato ang programa, lahi sad ang uban pong mga nagwali. Kay kumuingon ta, number 1, usa sa mga lahi mao ni diri sa atong programa mga kaigsunan, giklaro gyud sa Biblia diri sa atong programa nga kung mga lagad ta unya nagbuhat ra tag dili maayo, di gid ta malangit. Di gid ta malangit. Mao na giklaro sa Biblia. Like example, nangalagad ka, sige ra pugag pangabit. Nangalagad ka, pero naaragyapon ang pagdumot. Nangalagad ka, naaragyapon ang kahakog. Nangalagad ka, pero di gyapon ka matinud-anon. Ang gipakita sa Biblia, di gyapon ka malangit. Lahi sad sa giwali sa uban. Ang uban, bisan kung nagbuhat kag dili maayo, basta kay naarkas Ginoo. Unsaon nimo pagkasiguro nga natas Ginoo nagbuhat ra tag dili maayo? Mao na nga diri sa ato ang panahon mga kaigsunan sa social media pa lang pertinang kanang bandayanan na kaayo ang pagpaminaw.
bantayanan o ampinganan ng kayong pagpamati. Kay daghang kayong mga magwawali nga, ultimong magwawali, musayaw na og kalibutanon, sud sa simbahan. Hapit na mga kaigsunan nga, wa na gyud, dili gihapit, kalibutanon na gyud kayo. Naunsa ang tinuod o sakto nga relihiyon? Mo ni pangutana mga kaigsunan, nya unsaon aron ka makasigurog langit. So, unsa ang tinuod o saktong relihiyon? Kay kining pangutana nganong lain-lain man ang nagtuo sa tao, lain-lain man ang pagtuo sa tao tungod na sa mga bakakong propeta o mga bakakong mga magwawali. Nya pinakakuyaw pa gyud kay maghimo pa sila mga dagkong milagro. Pero tira ba nang daghana rong mga milagro? Tumba-tumba dito, tumba-tumba diri. Ang uban diha mga pastor ni adapt na. Na naman. Nya mo napagyud sila'y basihanan nga kinay tinuod gyud nga pagpangalagad sama sa atong Ginoo nga naghimo gyud milagro. Nya bantayanan man kaayo kon ang milagro na lay basihanan mga kaigsunan ang kinabuhi dili maayo. Nagwali dito, nagwali diri. Tumba dito, tumba diri, hapit taga Domingo tumba. Awan man ay problema ng tumba. Apan ang kinabuhi na tarong. Mahimong mapaubsanon, mahimong mapailubon, mao gyud number 1. Ya mahigugmaon kay kanang mahigugmaon maluluyon masada. Mahigugmaon mapailubon masada. Mahigugmaon mapaubsanon masada. Kapila ka matumba ug wa ka matumba, makita gani nimo sa imuhang kinabuhi ang bungas balang espiritu. Mo nay tinuod nga naay Ginoo. Mo nay tinuod nga nagsunod ni Jesus Christ. Pero kung kapila ka matumba, isa kapila pa ka makakitag milagrong naayo ug naunsa na milagrohan ka, pero ang garbo wa gyud mawagtang. Nahimo na noong hambugiro, nahimo na noon nga garboso, awa nagi klaro. Tigkumpara na sa iyahang relihiyon ngadto sa ubang relihiyon, wa samot na gyud. Unsa ang tinuod o saktong relihiyon? Si Apostol Santiago dunay sulat sa sa Santiago kapitulo 1 27 masiguro ni nako nabasa. Ingon diri sa Santiago kapitulo 1 26 hangtod sa 27. Kung may nagtuo nga siya relihiyoso apan wala magpugong sa iyang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuohan ug naglimbong siya sa iyang kaugalingon. Alang sa Dios, kaamahan, ang putli ug matuod nga tinuhan mao ang pag-atiman sa mga ilo ug sa mga byuda sa ilang kalisod ug pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangil-ad sa kalibutan. Ang word pagmatngon, mga tao na nga wa gyud magkinabuhi sa tawhanon nga kinaiya. Unsa man gani nang tawhanon nga kinaiya? Galacia kapitulo 5. Galacia kapitulo 5. Bersikulo 19. Sayon kayo pag ila sa buhat sa tawhanon kinaiya makita kini sa salawayong pakihilawas. Sa manang salawayong pakihilawas, puyo-puyo. Pakihilawas dito, hilawas dire. Wala pa gani mahiusa. Kumbaga, dili ni asawa, dili niya bana. Hugaw og hilas nga mga buhat. Pagpanginsulto. Walay respeto. Ingon man ang pagsimbag Dios. Dili kasimba sa Ginoo tungod sa trabaho, dili kasimba sa Ginoo tungod sa panalangin. Bisan unsa nga mga buhat nga makapaangin makababag sa imuhang pagpangalagad sa Ginoo, mao na to imong Ginoo. Makita usab kini sa pagdinumtanay. Nangalagad pero naipagdumot. Wala ka pasaylo. Pagbingkil-bingkil. Kanang pagbingkil-bingkil, nagsugod na sa pagpangumpara. Kung naagani kay kinaiyang kusog mangumpara, natural na agyo na ang bingkil-bingkil. Nangumpara,
na nangumpara ka sa imong trabaho, ang imong kauban way trabaho, nangumpara ka sa imong nahimo, ang imong kauban way nahimo. Pagbingkil-bingkil sa kasina, kapungot, kahakog sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, nangalagad pero kusog ka ay mo hubog, sige ragyapog hubog, pagkamapatuyangon sa lawas ng kaibog, uban pang mga buhat sa sama ni ini, busa pasidanan ko kamo aron karon sama sa akong gihimo kaniadto ang magbuhat nini mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Di gyud malangit. Mateo 21:27, walay hugaw makasulod og langit. So unsa ang saktong relihiyon mga kaigsunan? Mga tao nga relihiyon nga naningkamot nga di gyud gustog bulingan ang gihimong kaluwasan o gihimong kanabitong kabag-uhan sa atong Ginoong Hesukristo. Kay ginluan man ta sa dugo ni Jesus Christ, nahinlo man ta sa pulong ni Jesus Christ. So ato nang ampingan sa pagkinabuhi sa pagtulunan o pulong nga gibili ni Kristo. Unsaon aron kung makasigurog langit? Pabili ni Jesus Christ. Para yun ay ako ikatubag. Pabili ni Jesus Christ. Bisag asa man o bisag unsa man ang imong karatula. Basta siguro haragyod nga nagpabili ni Jesus Christ. Ang tao nga nagpabili ni Jesus Christ, mapaubsanon, mapailubon, dili hambugiro. Mapaubsanon kanang gipakita ni Jesus Christ bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Apan ang ihang gusto nagmapaubsanon siya. Lumba ra gyud tagpaubos. Unya ato naman ang nakatunan diri sa atong programa aron makapaubos ta, dapat wa tay gisaligan. Gawas lamang sa Ginoo. Pero kung naa kay gisaligan nga kwarta, naa kay gisaligan nga posisyon, sabay imong gisaligan, nagsalig na ka sa imuhang armas, nagsalik na ka sa imong abogado, nagsalig na ka sa imuhang mga kaila nga naa sa kagamhanan, nasa atong paggobyerno, nagsalig ka kay mayor imuhang pamilya, nagsalig ka kay kernel imuhang mga amigo, wa na. Di na ka anak kapaubos, di na ka anak kapailog. Pero kung wa kay gisaligan, tinuod ni akong istorya. Bisan ikaw makamatikod sa imong kaugalingon, kung naa gani kay gisaligan, di ka kapaubos. Dili ka pailob. Mapuno dayon ka na. Makabuhat dayon kag dautan. Kung naa kay gisaligan sa imong kinabuhi. Pero kung naa kay gisaligan, Dios ra gyud ang imong gisaligan. Kanang Ginoo ra gyud imong gisaligan. Si Jesus Christ ra gyud imong gisaligan. Mapaubsanon man kung ka. Kay kung misalig ka ni Ginoong Hesus, kung imong lantawon pod si Ginoong Hesus, nagpailob siya, nagpaubos siya. Munang makakatuon ta sa pagpaubos o pagpailob kung wala tay laing gisaligan si Jesus Christ. Dunay mga taong muyaga-yaga, ayaw tagda. Dunay mga taong bubugal-bugal, ayaw pansina. Dunay mga tao nga murag sikinsa, ayaw pagsundog. Hilom-hilom lang. Pangalagad sa Ginoo. May pay maghilom, pero saba nga modaig, saba nga moampo, ug magpasalamat sa Ginoo. Pero sa mga isyu nga batok sa imong sikata, ayaw lang. Pero kung pasultihon ka sa Ginoo pag-review ka. Pero ayaw kumpiyansa kay dili tanang tao pwede nimo reviewkon. Kay gipasidanan natas Biblia. Nga daay mga taong garboso kung imuhang palungon kontrahon o kasilagan ra ka. Pero namong mga magwawali, dili gyud kalikayan nga dunay mga tawo musilag. Kay kung kami musulti gyud mi sa pulong sa Dios sa tanang tao. Ibin dinhi sa ato nga programa kamo diha, wa makukakita ang Dios raman mo'y nakakita gyud. Kung naa gani taong garboso diri sa ato nga programa, hadi gyud mo madinawaton. Mo feel gyud mo og dili maayo batok nako. Moingon gyud mo nga hilasa ng tawhana. Hilason kay ng tawhana. Mga kigsunan inani ni.
Nagsulti ko sa pulong sa Ginoo para para mo mabago, malimpyo, mahinlo. Labi na gyud sa mga nagpuyo-puyo. Ako nga inyong igsuon na himong instrumento aron kita mapahinumduman. Nga dili gyud ikalipay sa Dios ang mga taong nagpuyo-puyo. Labi na gyud nga mga nagkabit-kabit. Na unsa may mensahe sa Dios. Ang mensahe sa Dios mao ni paningkamuti nga makakuha kag sinumar, makakuha ka og marriage license, birth certificate, live birth sa sinumar o niya kuha ka og marriage license. Pagkasal mo sa mayor, pagkasal mo sa bisan kinsa nga mga leader sa simbahan nga dunay authority sa pagkasal, samtang buhi pa. Maura na ang solusyon. Dili na mo masakitan kung walihan og libin-libin. Dili na mo maguol kung makadungog og wali nga pakighilawas, sa lawayong pakighilawas. Ngano man nakalingkawas naman ka. Makadaig na ka na sa Dios. Pero kung muingon ka nga, di na lang sa kumusimba kay nagpuyo-puyo ra bago. Samot ka. Kalkansi. Samot ka nga way paglaom kung di na ka musimba. Bisag inana siguro ang imong sitwasyon, padayon lang simba. Aron makapadayon ka sa pagpangayo sa Ginoo o makit-an ka sa Ginoo nga nagmapailubon o mapaubsanon ka. Kay kung dili na pod ka kanang di na ka ganahang maminaw sa pulong sa Dios, di na ka musimba, wala ka magmapaubsanon ana. Naggarboso na ka. Ang taong garboso di na naganahang maminaw, di na naganahang musimba. Bahalag na igo ka karon, dawata. Bahalag na sakitan ka karon, dawatag antusa. Kung pangayo sa Ginoo nga Lord, pasaylo ako. Pangayo kanunay ang pagpangayo pasaylo. Lord, naigo na sad ko, pasaylo ako. Sa umagod kinakong partner, bag-uha Lord. Ana lang. Isugilon ang tinuod nga kahimtang gusto kang magpakasal pero kay imong partner di pa man magpakasal. Pangayuan Lord ang akong partner. Di gyud gustong magkasal. Ang problema, kung naa kay partner nga di magpakasal kay di gyud ipod magkasal kay minyo pud iglain, awa na bulagi na lang. Mao gyud nay pinaka the best nga pamaagi. Bulagi na lang. Unya ayaw himo ang rason ang imong mga anak, saon tama na may mga anak. Ang uban dili makabulag kay maluoy. Dili man na kaluoy. Kay ang tinuod nga naluoy ka, dili ka gustong maimperno. Dili ka gusto nga siya maimperno. Kung tinuod nga naluoy ka. Kaulag ra gyud na, kawili kumbaga. Nganong dili ka kabulag. Kay naa man mga kahimtang sa mga Kristohanon nga nagpuyo sila o niya wala nila mahibal ide nga ilang gikapuyo minyo kay dako. Nya unsa may buhaton mga kaigsuonan ko sa Ginoo? Sige ra tag pangayog pasaylo hangtod mamatay. Ang tinuod nga nangayog pasaylo naning kamot. Ang tinuod nga tawo nga naghinulsol naning kamot sa pagbiya sa sala. Dili kay naghinulsol giuyunan ra ang sala. Mga igsuon, ayaw hulata ang panahon nga di nakakahimo. Hinuon, samtang doon na pa'y panahon, paningkamuti nga makalingkawas ka sa sala. Paningkamuti nga makalingkawas ka sa sala. Kay ang rason nga nung gipakamatian ka sa atong Ginoong Hesus, aron mahawas ka sa sala. Kanus amang ka mahawas kung musunod ka sa nagpakamatay nato. Musunod ka ni Jesus. Kanus amang ka musunod. Kanus aman ni mahitabo nga nagsunod ka. Kung igo ra kang maminaw pan wala nimo buhata. Muna kung naminaw ka, nakadungog ka, dapat makit-an ka sa Ginoo naning kamot ka.
Unya sa matag karon og unya nga makadungog ka sa mga mensahe sa Ginoo nga maigog masakitan ka. Paubos lang. Lord, ako ana po ni. Kay lisod man kung kaayo nga magpatambal ka. Unya ang apan sa imong pagpangalaga dili mao'y matambalan. Lisod kay mo adto tag doktor mga kaigsuonan unya ang sakit kuaning kana bitawng samad. Dok, na ako'y samad. Kanang natunok manggugkudok kunya may gani kinakurang tunok nga dako kayong samad, dok. Sige, kanang imna ni. Unsa man ni, dok? Dayatab na, dayatab para mugahi ang samad. Para muuga ang samad. Uga man gani ng kuan kana pa doon imong samad. Dili na mao mga kaigsuonan. So akong mga pag-ampo mo ni makalahutay ka. Paubos, pailob, ug dawata. Atubangan sa Dios. So paghimog mga pag-ampo uban ang pagpaningkamot. Unya ayaw na paminaw anang mga wali nga wala magkinabuhi sa pulong sa Dios. Labi na gyud sa mga doktrina nga dili mao. Paminaw sa mga pulong sa Ginoo nga naa sa Biblia. Aron mo tubog mohamtong ka. Aron sa ingon, inigabot na sa atong Ginoong Hesus, abli ang langit para nimo. Magkita tao niya dito. Mag-ampo ta, alang sa mga nag-request, dili lang sa nako taganog pagtagad, no? Kay oras na pod sa kanang pagpahuway sa ko nga tingog. Kay dili man kinibitang makaagita aga acid reflux mga kaigsuonan. Murag dili maayong sigig istorya. Kanang kuan lang. Agi panahon nga makatrabaho gyud ko bisag unsa, pero about sa pag-istorya dili pre sa una mga kaigsuonan nga matud pas ubang panultihon nga nagbula na nagbaba sa istorya. Buti pasabot ba nga lahi na gyud dunay mga panahon nga dili na pwedeng magsigi gamit sa istorya kanang dila og sa baba. Muna nga dunay panahon gyud ang tanampong butang. Niyang gabi mag-uban-uban gyapon ta paghisgot sa pulong sa Dios diha sa Biblia. Nagambot sa ato nga programa mga kaigsuonan o sa mga pulong sa Dios nga ato ang na dunggan. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanato og naguban sa ato ang pagpuyos kalibutan. Mag-ampo ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa imong mga pulog, mga mensahe nga nagsugilon kanamo, nga nagpahinomdom og naghatag kanamo og mga ideya og naglamdag sa matag usa. Ilabi na gyud sa mga pangutana nga amo karong nahisgutan ug among nadunggan nasabtan. And thank you so much Lord sa imuhang pag-amumang kanamo. Among nabati o Dios nga imo kaming giamuma sa mga pulog mga mensahe aron kami mahimong andam takos sa pag-atubang sa katapusang hukmanan. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin nga sa amo ang karong nga pagkinabuhi nining adlaw, imo na usab kaming panguluhan, imo na usab kaming panalipdan, proteksyonan og tagbuon unsa may among gikinahanglan. Dalaygon ka nga Dios nga among gipasalamatan, gialagaran nga mag-uban kanamo. In Jesus name we pray. Amen. Dalaygon ang Dios sa atong kinabuhi, mag-uban, magpanalangin kanin yung tanan. Kini niyo igsuon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi. God bless. Good morning. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka,
iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among